Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Nagsugod na karon ang atong selebrasyon sa gitawag og Paschal Triduum. Tulo ka adlaw nga atong himuon ang mga liturhiya nga mo-ending ni sa Easter Vigil. Sinugdanan karon, kitang nakasugod karon, din agit ta moundang og apil, ugma na sad, hangtod sa Easter Vigil kay connected maning maong liturgical celebrations. Atong iampo, nining atong commemoration of the Last Supper nga misa, ang kalinaw sa tibok kalibutan, labi na din sa atong nasod, ang ato untang mga leaders, labi na ang leaders sa simbahan, magpakita gid unta og gugma sa pag-alagad ngadto sa labing ubos, labing kabos og sa mga sinalikway. Mo-symbolize na ron sa atong paghugas sa tiil sa atong mga kaigsuonan sakop sa simbahan.
Ato sad nga iampo ang ato mga kaigsuonan nga nagsigig tabang nato pinaagi sa pagpamalit ani ato mga slots. Hatagan unta sila sa Ginoo sa tinuod nga grasya labi na sa kahiusa o kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita, O Dios among amahan, ania kami nagkapundok aron makigsalo sa panihapon nagihikay sa imong bugtong anak aron pagpakita sa iyang gugma. Iya kining gihatag kanamo sa hapit na siya magpakamatay o gitugyan sa simbahan aron sa ulugon ang bag-o og tunhay nga sakripisyo. Nangamuyo kami nga dinhi niining Eucharistia makaplagan namo ang bug-os nga gugma og kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Ang Ginoo miingon kang Moises o kang Aaron dito sa Ehipto, kining bulana mao ang unang bulan sa tuig alang kaninyo. Ipahibalo sa tibuok pundok sa Israel nga sa ikanapulong adlaw niining bulana kinahanglan magpili ang kada tawo og nating karnero o nating kanding alang sa iyang pamilya, usa ka mananap matag panimalay. Kung gamay ra kaayo ang pamilya o dili makahurot pagkaon sa usa ka mananap, ang usa ka mananap tabangan sa pagkaon sa duha ka panimalay nga managsilingan, magagad sa gidaghanon sa namuyo sa matag panimalay. Bahin-bahin na ang mananap sumala sa makaon sa matag tao. Kinahanglan nga ang mananap walay daot, laki kini og nagpanuigon og usa ka tuig, mahimo nga nagpili kamo karniro o kanding. Lami nga kini hangtod sa ikanapulog upat ka adlaw sa bulan nga maoy panahon nga ang tibuok Israel mag-ihaw mga mananap pagkagabi. Unya, magkuha silag dugo o ipahid diha sa mga marko sa pultahan o sa ibabaw sa pultahan sa mga balay, diin kanon ang mga mananap. Niadtong gabiuna, aslon ang mananap o kanon o bansapan nga walay patubo o sa mga utanon nga pait. Ingnan ninyo niini pagkaon. Magbakos kamo, magsulob sa inyong sandalyas o magkupot sa inyong sungkod o dalian ninyo pagkaon. Mao kini ang kasaulugan sa pagsaylo sa Ginoo. Niadtong gabiuna, suruyon ko ang Ehipto o pamatyon ang mga kamagulangang anak lalaki sa mga tao o mga panganay nga laki sa mga mananap. Kastiguhon ko ang tanang Dios sa Ehipto, ako ang Ginoo. Ang dugo mao'y ilanan sa mga balay nga inyong gipuy-an. Ini kakita ko sa dugo, sayluan ko kamo, o walay kadaot nga moabot kaninyo, ini kastigo ko sa Ehipto. Kining adlawa, mahimong halandumon alang kaninyo, sa ulogon ninyo kini, o sa tanan ninyong kaliwatan, ingon nga permanenteng pangilin, alang sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang kalis nga tong gibendisyonan, mauang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Ang kalis nga tong gibendisyonan, mauang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Unsaon ko pagbalos sa Ginoo, tungod sa tanan nga mga kayuhan, ngayang gihimo kanako. Imnon ko ang kalis sa kaluwasan,
Ang kalis nga atong gibindisyonan, mauang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Bililhon sa mga mata sa Ginoo, ang kamatayon sa iyang buutang mga alagad. Imo akong alagad, ang anak sa imong sulugoon nga babay. Imong gilugti ang akong mga talikala. Ang kalis nga atong gibindisyonan, mauang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat, ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Tumanon ko ang akong mga panaad ngadto sa Ginoo. Diha sa tubangan sa tibok niyang lungsod, ang kalis nga atong gibindisyonan, mauang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Mga igsuon, kay nadawat ko gikan sa Ginoo ang pagtulunan nga akong gitudlo kaninyo nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga siya gibudhian mikuha sa pan. Unya nagpasalamat siya sa Dios ug gipikas-pikas niya ang pan ug miingon, mao kini ang akong lawas nga gitugyan alang kaninyo. Buhata kini aron paghandom kanako. Human sa panihapon, gikuha ni ang kupa ug miingon, mao kini ang kupa sa bag-ong kasabutan nga gitiman-an sa akong dugo. Matag inom ninyo niini, buhata sa paghandom kanako. Kaysa matag kaon ninyo niining pan, ug sa matag inom ninyo niining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan.
Himayaong ikaw, O Ginoo. Bispiras kadto sa pangilin sa pagsaylo. Nasayod si Jesus nga miabot na ang iyang takna sa pagbiya nining kalibutana o pag-adto sa amahan. Kanunay niyang gihigugma kadtong mga iya nga niya sa kalibutan o gihugugma niya sila hangtod sa katapusan. Samtang nanihapon si Jesus o ang iyang mga tinunan, ang yawa mihulhog kang Judas, ang anak ni Simon Iscariote, sa pagbudhi kang Hesus. Nasayod si Jesus, nagitugyan kaniya sa amahan ang tanang gahom, o nga siya gikan sa Dios ug moadto sa Dios. Busa mibiya si Jesus sa lamesa, gihukas niya ang iyang sapaw, ug nagbakos siya toalya. Unya naghuwad siya tubig sa planggana, ug gihugasan niya ang tiil sa mga tinunan o gipahiran sa toalya nga iyang gibakos. Miduol siya kang Simon Pedro o si Pedro miingon kaniya, Ginoo, hugasan mo ba di ay ang akong tiil? Si Jesus mitubag, dili ka pa karon makasabot sa akong gibuhat, apan makasabot karaon niya. Si Pedro miingon, dili gayud ako magpahugas nimo sa akong mga tiil. Apan si Jesus mitubag, kung dili ko hugasan ang imong mga tiil, dili ka na akong tinunan. Si Simon Pedro mitubag, kung mao ka na Ginoo, dili kay ang mga tiil ko lamang ang hugasi, kundi hasta usab akong ulo og mga kamot. Apan si Jesus miingon, ang nakaligo hinlo na, ug dili na kinahanglan nga maghugas pa. Gawas sa iyang mga tiil. Kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. Nasayod ng daan si Jesus kinsa ang magbudhi kaniya. Busa miingon siya, kamong tanan hinlo na gawas sa usa kaninyo. Human niya kahugasi ang ilang mga tiil, gisulob pag-usab ni Jesus ang iyang sapaw, ug mibalik siya sa iyang dapit sa lamesa. Unya nangutana siya, nakasabot ba kamo sa akong gibuhat kaninyo? Kamong nagtawag ka na akong magtutudlo o Ginoo, o husto ka na kay mauman ka na ako. Kung ako nga inyong Ginoo og magtutudlo, naghugas sa inyong mga tiil, pag hinugasay usab kamo sa inyong mga tiil. Naghatag ako kaninyong panig-ingnan, aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Kay kuan marono gitawag og Paschal Triduum, tulo ka liturgical celebrations unya galangkob ni sa usa ka sentro nga gihatag ni Kristo ang iyang lawas aron mahimong kalanon sa kaluwasan, kanabang makaluwas nga pagkaon. So niining Paschal Triduum karon ugma hantod sa Sabado sa Vigil, makita nato ang process giunsa pagluto si Jesus isi pagkaon aron lami yung kanon. Nya mao na ni ang panig-ingnan sa atong kinabuhi. Ang pamasin ani simbahan nga kitang niapil niining Paschal Triduum og sa matag celebrate niini diha sa atong Eucharisticanhong celebration kada Domingo or kada adlaw, mag-anam gitag kaliwat ni Kristo
nga mahimo sadtang pagkaon ngadto sa uban aron makaluwas nila. Dili nang pagkaon nga makatiwas, pagkaon nga makaluwas. Sige, lingay mong tupad. Namusugot kang akong kanon. Namusugot ka, ako kang kanon. Kamong mga asawa, musugot na mong kanon mo sa inyong bana. Sugot, dili. Wala magway asawa din Mga bana, musugot na mo nga lutuon mo sa inyong asawa. Na may pang mga bana, kay mutingog pa. Ay, mga asawa, muramag mga amang. Unsaon man, mao na, sugod ta karon. Unsa may sentro nining adlaw sa atong unang adlaw sa Paschal Triduum, ang gisentro mao ang pag-alagad ni Hesus ngadto sa iyang mga tinun-an. Siya nga mao ang ilang leader, mao'y nihugas sa tiil sa matag usa kanila. Ni aksyon paganig balibad si Pedro. Ingos Pedro, di ko pahugas nimo Lord. Giingnan pa ni Hesus, di gani ka pahugas nako, dili na ka akong tinun-an. Nindota ka, no? Ang ato bang mga leaders ba? Gikan sa presidente, gikan sa Santo Papa, mga obispo, muhugas gyud tiil sa mga Pilipinos, sa mga labing ubos. So ang ato karong representation sa atong hugasanag tiil, gikan is lain-lain atong gigikanan sa kuan ay mga buutan ani niya sa dani mga yawanon. Nasa iporting yawa Pero wa man ay pili. Naibuutan nga murag santo, nasa yawa. Bisag ka nang imong tupad, nagtuod ay ka na tupad nimo buutan kay na. Bisag ka nang gabrunda-brunda na. Ay gyud salig ana. Di man kay kasaligan kaning na nagsutana diri sa tubangan. Samot na nang nagbutang-butang og ngan sa apostolis diri. So mga buangon kay na. Pero unsa man ining pag-alagad? Ang pag-alagad di ay dili lang ang pagpakaon, dili lang ang pagpaeskwela sa mga anak, dili lang ang pagsweldo sa mga empleyado. Ang tinuod di ang pagpangalagad mga igsoon kanang musangko gyud kaluwasan, nga mohari gyud ang hustisya, ang kahiusa, kauswagan ug kabalaan sa kinabuhi. Dili lang nang pagtukod og mga buildings, himo ana mga infrastructures, okay man na. Pero unsa man, hatag ana mga ayuda ug uban pa. Unsa man gid ning atong gibuhat, makahatag ba og kahiusa, kalinaw, kauswagan og labaw sa tanan, kabalaan sa kinabuhi, holiness of life. Muna si Hesus, ang iyang paghugas sa tiil siya mga apostoles, dili to hugas-hugas lang, kung dili mao na to ang sinugdanan nga niingon siya, usa ninyo magbudhi nako. Pero bisan pag magbudhi siya nako, akong paagason ang akong dugo. Muna diri sa unang pagbasa, ang dugo sa mga mananap nga giihaw nila unya gipaghid sa pultahan, maoy nakaluwas nila gikan sa kamatayon. Ang namatay nga mananap, ang dugo sa namatay nga mananap, nakaluwas nila sa kamatayon sa dihang ilang gigamit. Ang dugo sad ni Kristo nga giihaw, makaluwas na nato kung atong gamiton, atong kanon, imnon ang iyang gihatag nato. Lingian na sa imong tupad. Ing na pwede na ko imnon imong dugo. Ing na ko no? Dugo ni mo ba? Pwede na ko imnon? Unsa man ang dugo sa Old Testament og hangtod karon, ato ginang gidawat nga ang dugo life. Ang symbol
sa kinabuhi nga klaro kaing symbols kinabuhi kana yung dugo. Wa na gani dugo. Unsa naman ha? Okay, so ay karon igumas misa pagasa na imong dugo hantod mahurot, di ba? Ugma di na jud ka kasimba. Og kay kinabuhi man dining atong ialagad. Alagaran na to ang kinabuhi sa tao. Ngano man nga karong panahona matod pa sa report sa Google nganong naa may 73 million cases of abortions every year throughout the world. 73 million. Dili day na kinabuhi ang naa sa tiyan sa inahan. Tubag. Ngano man nga naa may 73 million average abortions in the world every year. Nya ang average pagid sa edad sa bata 9 to 14 weeks old ang gipangpatay. Purma na kuno kay na nga tao. Naay atong former president gikiha tuanas ICC tungod sa crime against humanity kay nakapatay kuno siya og 43 persons nga na EJK sa iyang war on drugs for 11 years nga operasyon. 11 years? Di 8 years. 2011 to 2019 nga iyang operasyon against drugs. So go dito, mayor pa siya sa Davao, hangtod nahimo siyang presidente sa Pilipinas pag 2016, hangtod nibiya siya. 43 ang report dito sa ICC, gidakop na siya kay crime against humanity. Kaning 73 million nga gipang-abort, dili ba ni crime against humanity? What do you think? Very, very, very grave crime against humanity. Kay kanang bata nga nasod sa inyong tiyan, mga inahan, unsa man na sila? Human being or animal? Ramday na. Porti maganing makalayat-layat sa mga inahan. Inig-ingon nga na mabdos na. Labi naglima katuig ikaskasal. Wa yun mamabdos. Nya sukad lang nagliktor. Sige ng kuyog spari. Na mabdos dayon. Hana? Nga naman, napanalanginan spari. Hana? Nya paggawas kayos bata, liwat kayos spari. Nga naman, kay sige man siyang tanaw spari. Hana? Napanalanginan ba? Hana, wala. Reporting lipaya sa inahan. Nangut-kuts o ang amahan. Nga naman ni Lord. Ay na lang, question dia. Ang importante nga na, agi, anak. Anak. Bitaw na nga, muadto ko og Amerika karong June 2, kung buhi pa ko, niya, mauli ko din ni July 2, og buhi pasad ko. Kanang niimbitar na ako, magpa-blessing sa ilang balay dito sa Dallas, Texas. Ako nang gikasal din mga 2015. Nya wa gyud mamabdos, wa mga anak sila ba? Pag adto nako ni bisita ko sa Amerika 2018, giimbitar kong pato silang balay dito pato sa Phoenix, Arizona. Ngadto ko. Abot ako dito ko gipahigda sa ilang kwarto. Nya sila naghigda na lang sa sopa, silang magtiayon. Kay gamay pa man taon sila balay, mo pay pagsugod og trabaho. Nako nganong ari man ko dire? Isla may nahigdain ang among bed father para ma-fertile na. Kaya wagin mi mga anak father 3 years na. Nahigda-higda sa ko dito. Abot og fertile bang pare kay ang madre wa man agi. Unsa man pagkaunsa ang pagasunod pagbiya na ko dito namabdos man. Pero ako gibuhat ha, anis ko ana. Gibuhat. Namabdos man o nanganak. Karo pagka last year nag-blessing ko sa ilang gipatukod nga apartment na dito dapit may Tapilon. Nagkita mi, nagdaan na sila sa ilang anak katong ipanganak nila. Nanam kuno sila bag-ong balay gyud to sa Dallas sa tong dapita to Fort Worth ba to. Anya nang
Ako kuno ilang publisingon. Di, ato sa ko dito, basin pa dahil mamanghura na sa to. Epektibo kay ni pare. Pero dili na mo akong ipasabot kinabuhi nga luwasora. Pero ang ako lang ba, let us serve life. Do not kill life. Mao bitaw sa atong simbahan, gitudlo gina no premarital sex. Nga naman, kay kanang premarital sex mo resulta na sa unwanted pregnancies. O kasagaran mo na ipa-abort. O kung maahat man yung katao, unya dili magkadayon ang naghimo anang bataa, dunay pamilyang usa, duna sa pamilya ang usa, ang kadtong unang gipanganak out of wedlock, magkabuang intawag asa siya dangop. Mura siya piso nga wa nay tag-iya. Magpangita og belonging og mao na ni ang sinugdanan sa kadautan sa iyang kinabuhi. Daghana na ingon ana gani gipangsagop na natong uban ana. Kay luoy kayo. Serve life. May karon mag-eleksyon man kita dool naman lang. Kinsa man sa ato ro mga kandidato nga nanagan ani pagkasenador hangtod sa pagkakonsihal nga dunay gugmas kinabuhi. Dili man namastamas sa kinabuhi labi na gyud sa labing ubos. Kinsa Manila ang ganahan nga mopaaga sa ilang singot og dugo para uswag sa kinabuhi sa labing kabus nato mga Filipinos. O kinsa sa nila ang di gyud manumbaling aning ato mga kabus nga Pilipino. Kadtong dili manumbaling ato na nang isalikway, ayaw na nagbutari. Ang butara nato kadtong kusog muatiman sa atong katawhan alang sa kalambuan. Ilahan man na nato, naa naman na, nangakita naman na sila. Di naman ta buta og bungol. Daghan na tag mga tools to discover. Usisahon lang nato atong kasing-kasing. Sige ko na be, last na lang ko nung lingi sa imong tupad. Ing na, swerte ka, wa ka maapil sa abortion. Swerte ka, kay wa ka naapil sa abortion. Nya, ing na dayon, atiman na ang kinabuhi. Muna, karon, umananing atong humili, musunod dayon ang ato karong paghugas sa mga tiil nining atong mga pinili nga katawhan nga mo symbolize nga ang pari mo atiman gidi ay sa parokyano labi nas labing ubos. Kita dinhi naningkamo ta ana kutob sa atong mahimo, naningkamo ta pero kuwang kaayo ang atong effort. Ang atong best effort kuwang pa. 135 pa kabalay ang atong natukod gikan sa mga balay nga kabus kayo karon ana sila'y kahigdaan. Praise the Lord. Mag-average ta og mga 8 to 10,000 ka 5 kilo packed rice every year atong ma-distribute sa atong mga kabos nga mga kaigsuonan sod sa parokya o outside the parish. Dili paghihapon igo. Naatay mga scholars karon, sobra na 20 kabuok atong gitabangan. Ang uban ang graduate na. Ang uban gani gipangtukhang na. Dili gyapon igo. Ang uban nakatukhang na sad. Pero di pagyapon igo. Mao na sige lang kita, sige lang yun, ha? O na, di tamuhonong ani. Mao ni ang atong representative sa katawhan nga ato karong pagahugasan ang ilang mga tiil, si Nicasio Fortaleza, palihog, lingkod diri sa unang lingkuranan, yan na, atubang sa mga tao. Ikaduha, si John Paul Lirazan. Lingkod sad sa tupad niya, Brad. Sunod, si Erwin Guevara. Sunod,
si Narciso Maglasang. Sunod, si Brad Ernie Villamor. Ernie Villamor. Sige, Brad. Sunod, si Janer Tariao. Sige, salamat. Sunod, si Rogelio Kapangpangan. Sunod, si Novi Martin Sortigoso. Salamat. Sunod, si Nicias Cuerda. Sunod, si Napoleon Amtod. Sunod, si Henrico Dayday. Last but not least, muna kinakusgan, Fidelito Gokong. Sige. Ang inyo lang tuong tiil mo ay kuhae sa inyong sandalyas, kaya muna itong hugasan.
Ang mga gihugasan, palihog panindog, mga igsoon, ato silang tagaag masipang pakpak. Atong iampo nga gikan karon, atagan sila mabungahong kinabuhi sa Ginoo, apil ang ilang mga pamilya. Sige, pwede na mo mubalik sa inyong gilingkuran. Manindog tang tanan para sa pagampo nga katilingbanon. Mga igsuon, niya ng gabi nga si Kristo gibudhian o unya gipatay, siya nagpadayon sa paghatag og kinabuhi. Malaumon kitang muadto kaniya og moingon, Ginoo dungga ang among pagampo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa simbahan dinhi sa kalibutan, nga magiyahan unta kita ngadto sa mas dakong pagsabot sa hingpit nga gugma o pag-alagad ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang kanila nga anaa sa panggagabhanan o kanila nga may gahom nga makahangin sa tibuok kalibutan, nga makasabot unta sila mahitungod sa Espiritu sa pagpasakit ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa mga gitintal, nga malig-on unta sila pinaagi sa panig-ingnan ni Kristo sa pagkamatinud-anon ngadto sa Amahan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Nga kanatong tanan nga sakop ni ining maong katilingban, nga kanunay unta kitang magpakita dinhi sa atong kinabuhi sa Eucharistiyanhong gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang kang halangdong Teofilo kamumot, nga isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Alang sa mga nangamatay, nga ang sakripisyo sa Eucharistiya, magdala unta nila ngadto sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pagampo. Amahan, niduol kami kanimo, kay imo mang gihatag kanamo ang imong anak aron mahimong pagkaon sa kaluwasan. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy diha sa gugma ug pagtuo, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako o gaginiyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot kanamo ang masubsob nga pagsalmot sa misa sa angay nga paagi, kaysa matag sa ulog namo sa handumanan niining halad, gihimo ang buhat sa pagpanubos kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Siya mao ang matuod ug tunhay nga pari nga nagtukod niining sakripisyo nga walay katapusan. Gihalad niya ang iyang kaugalingon nga biktima alang sa among kaluwasan o gitudluan kami niya pagbuhat niining halad alang sa iyang handumanan aron sa pagkaon namo sa iyang lawas nga gihatag niya kanamo kami mabaskog og sa pag-inom namo sa iyang dugo nga giula niya alang kanamo kami mahugasan og mahinlo ug busa uban sa panon sa mga anghel sa langit magsangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Amahan, o gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinaagi sa imong anak, si Jesucristo among Ginoo, ang tanang kinabuhi, tanang kasantos nagagikan kanimo, sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw og mga tao alang kanimo, aron ngagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa ka putli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa Amahan, ania kining mga gasa, himua kining balaan pinaagi sa gahom sa imong espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Nianang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midaig, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab og midaig, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Amahan, sa paghandom sa kamatayon, nga giantos ni Hesukristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw o sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ay pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon, nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himo kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imo mga pinili. Una sa tanan uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug mga martir, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo pinaagis ilang makanunayon nga pangaliya nga naha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagpanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco nga among papa, si Jose among obispo ug sa tanang mga obispo uban sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo ni nimong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diya sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man naghiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuhanguron, padayuna sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga among mga higala nga mibiya nining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagakong amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang,
ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Man sa ato karong diha pangalawat mo sunod ang atong pag kaning transfer sa atong Blessed Sacrament ngadto padong sa altar of repose unya maghimo na ta sa atong vigil gikan karon human aning misa aning maong kasaulugan. Wala pa nahuman ang atong misa. Unang watay concluding pa ni. Ang sumpay ani ugma veneration of the cross alas 3. Niya human tapuso ning maong misa sa vigil mass. Karong Sabado sa gabi alas 10 sa gabi ang atong vigil mass. Niya ilahos dayon nato sa sugat ni human. So karong kuan pahibalo lang usa at sa dili pang pahibalo ato usang pasalamatan ang mialagad nato karon. Una ang atong mga LGUs, labi na ang atong kapulisan, ang atong mga barangay tanods, mga barangay officials nga ning alagad nato nya ang atong PIMAG Dias Gawas, ang atong mga Eucharistic lay ministers, atong mga ushers and usherettes, atong love offering assistants, ang atong mga sacristans, nga ning kuan karon ni alagad, ang atong mga IT, atong sokong, ang atong lectors, salmista, parish personnel, ang atong choir, ang atong parish San Vicente Ferrer Parish Grand Choir, o ang nihimo sa mga formal offerings karon pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Nicanor o Mrs. Jovanet Bolotano and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Usbon sa nato pagpasalamat ang atong mga
representatives sa atong gihugasan nga mga tiil diya diri skillet. Pakpakan nato sila. Salamat kay ninyo, brothers. Unya, mao na mag-vigil ta dinhi inighuman karon hangtod sa alas 12 sa gabi. Nya ang ato karong gi-specify nga dinhi sulod sa simbahan wala gyoy loud prayer. Mag-vigil ta nga silent prayer. Hilom lang. Nya way maghimo dinhi og way of the cross or station of the cross dinhi sulod sa simbahan. Na ato mga usherates mag-duty na sila og mo kuha na ninyo, mo badlong na ninyo. Naa sa gawas ang atong stations of the cross. So anha mo diha, pwede mag-rosaryo, pwede mag-prayer niya. Wa gyapoy magdagandagan, magsigig hamag-hamag, magtabi-tabi diha sa gawas kay part na sa atong pag-venerate sa Ginoo nga gisugda na nato paghimo karon ang atong pagtahod kaniya tungod sa iyang Paschal mystery. Nya doon natay pangumpisal sugod sa mga alas 7 sa gabi hangtod mahuman ang atong pagvigil. Kinsa tong gusto mo kumpisal, tan-aw lang niya mo dinhi sa mga pari ug buhi pa ang atong mga pari. Ug wa na say pari, huwat lang sad mo na say mabuhi ang tao. Bitaw, magpakumpisal mi dinhi. Ato sang pasalamatan ang atong mga kaparian ngaming kuan karon kon celebrate ang atong anak sa San Vicente Ferrer Parish, bag-o pa ning napari niya naa sa Lataban ni siya nabilong, Barangay Lataban o kasamtangan nga formator sa Seminaryo Mayor de San Carlos sa mga seminarians, si Father Charles Quezon. Salamat kay Padre. Yan, ni Asad Banato ang atong parochial vicar, si Father Red Rosales. Salamat kayo. Ni Asad ang atong amahan sa pag-umol aning maong parokya hangtod karon na injury ra ba ni siya? Muram sa nisag batan-o noon, may injury. Pero young at heart, young in action, si Monsignor Sindolfo Eriarte. Salamat kayo, Nyor. Salamat sa pag-celebrate. Nya, ugma, naagyapon tay tinieblas, alas 6 sa buntag, kanang pag-ampo sa kabuntagon. So, kung makaapil mo ana, labing maayo. Mga usa ka oras po na nga pag-ampo, magsugod sa alas 6. Nya, naana sa tay pangumpisal, alas 9, hangtod sa alas 12 sa udto. Nya, mangandam ta, mag-7 palabras, minaw ta sa live coverage, gikan sa Cebu Metropolitan Cathedral, nya inig ka alas 3, magsugod ang atong kasaulugan sa Veneration of the Cross. Tulo man na siya, word, nya Veneration of the Cross, nya dayon communion, nya musunod dayon ang atong foot procession sa Santo Entierro, Mater Dolorosa o kuyog sa ubang mga santos ngadto sa atong prosesyonan. So gihangyo mo pagkuyog, magdag mga kandila niya, magampo ta niya sa atong pagsakripisyo sa prosesyon ug mga adlawa ato yung isintro sa kalinaw, kahusay sa kalibutan labi na sa atong nasod og niining umaabot nga midterm elections. Mugawas gidunta ang matuod nga gipili sa katawhan o gipili sa Ginoo, dili mugawas ang tikas sa pipila ka mga tikasan nga mga politiko. Niya ato sad nga padayonon ang pag-ampo alang sa ato mga benefactors and donors. Mao na ni ang atong update so far. Ang sunod natong update ato natingalis adlawng Domingo, ang atong SBF DAG para sa atong padayong pagbayad sa kumbinto, ang atong halin iabot nag 55,265 ka slots, napay 4,735
35 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Naani 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge, 560 na sad ka challenge ang atong nadawat. Nya katong atong itabang ni Father Arnel Ponce sa iyang pagtukod sa iyang parokya dito sa Kolonya, Tuburan, katong haligi para ni Mama Mary, HPMM. Ang atong halin, niabot na 10,548 ka slots, na apay 1,452 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni siya ay 20 slot challenge, nga tag 2,088 na sad ka 20 slot challenge ang atong nadawat. Nya sa atong importante kayong slot, kaya ato ning gigamit karon atong mga kagastuhan aning Holy Week, o sa atong musunod dayon nga nobinaryo o fiesta, ika-12 fiesta sa atong parokya, mo ni atong gamiton. Sa pagkakaron, nahalina na tag 26,255 ka slots, na apay 43,745 ka slots nga available, nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 12 slot challenge nga tag 1,200, 789 na sad ka challenge ang atong nadawat. So atong pakpakan ang tanan nga namalit na tong slots. Salamat kayo. Padayon ko maghangyo ninyo na karong Holy Week hangtod sa Easter Sunday, mapalita og bag-ong slots, no? O gusto mo challenge, mahognig 11,200 ang total, tulo ka challenges. O gusto mo og tagsa lang ka slots, sa tulo na to ka slots karon 700 pesos. So salamat kayo. Unya ang ang ato sang YouTube channel kaning Padresiano Ubod, padayon na sa ninyo ang pag-support ani sa pagkakaroon na ani 245,000 ka subscribers. Anya sige lang mo like, share, subscribe. Nya pangandoy nato nga daghan ang pamalandong sa ato mga gipang gipang upload nga ato mga homily, recollections o mga misa. Nya makatabang sad ni kay maka-income ang atong parokya para sa atong charitable expenses. O ang ato sad nga official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish Liloan. Ay lang kay sunod ana mga siyano-siyano diha nga mga Facebook page kay nayuban ana mo scam in town. Okay? So ato na karon pagahimuon ang atong pag-transfer sa Blessed Sacrament ngadto sa atong altar of repose. Ni siga naman gipasiga naman ni. Siga na. Okay. So mangluhod ang tanan.
O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Our Father in heaven, holy be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins, as we forgive those who sin against us. Do not bring us to the test, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end.